tsada kay no, tsada kay ang kahoy na nagsampong sa dalan ba sa ibabaw, so nasa shade. So what's up guys, welcome back sa Mabok TV. And then karon mag road trip misadta from Barangay Ipunan, Cagayan de Oro City padulong sa Upol, Misamis Oriental. So direta mo agi sa may Bulao Bridge, diaunahan no, diaunahan. So banin sa gunin nyo karon guys, mag road trip misadta. Tara, let's go. Laom na kayo. Last time ko niagi di mo nagbuba.
straight lang ta guys. Right, nahinay okay, intersection ato yun nga kahoy yun. Time check, it's 12:30 sa kahaponon. Nangaway na si Jollibee oh. Dire guys. Alright. Naitsado nga ko ano? Bago? Neo Central? Bago nga building? Bago na simintong dalan dire. Dili lang smooth. Change lane ta eh medyo pinakauna din nga barangay dire sa Upol is Barangay Higpit. Higpit naman siguro ni na area. And ang Upol po ang pinakaunang municipality from Cagayan de Oro City.